ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghong sa sabaha. Parehas ug edad namo ang maong babae. 8 anyos. Ug unya, Unsa sunod nga nahitabo? Lo, sinita po. Ano, Lo? Sulti, Lo. Kung sinita po, anong nihilak ka? ilang gisamara ng liog sa batang babae. Diha sa halaran. Ug ang dugo ni ini ilang giduhig sa dakong pato nga ilang giitang Diyos. Ingon ni anak kabangis ang maong mga tao. Ug si Mama Mercy ang nakasaksi ini. Kami ang nakasaksi. Daghan pa sila og gibuhat. Hunya, nilamay nila sa ibabaw sa busay ang patayng lawas sa bata. Mo ka na ang gisulti ni Mama Mercy. Nga doon ay bata nga namatay sa pusay. Mautingali. Nahibaw ko, wa usar mawa sa hunahuna ni Madam Mercy ang maong paghitapo. Kay bisan ako, mubalik-balik pa kini sa akong daman. Imo na nagkadaot ng akong akuhan. Maudin nga mahadlok si mama sa iyong amahan. Maong ka na. Kinahanglang mailhan ang katapusang miyembro sa maong kulto. Maulang ka na ang bugtong paagi nga magmalinahon kini dapita. Kung madakpan o masilutan ang katapusang mga miyembro sa maong kulto. O si Mama Mercy lang ang nahibaw ini. Iyan amahan ang sinaligan sa ilang kilang balik. Busa, posible nga may kasayuran yun si Madam Mercy sa maong mga tao. Ako na makiksulti ni mama. Carding, kinahanglan sa iyong nga manalang kasabay. Siksikon una ang tanang kwarto. Kung wabay nagtago sa dili pa manarangka. Diyaw na mo. Atuon ko si mama. Carding, Ana, Loel mo. Ato nang tanaw ang tanang suok sabay. Kung wabay nakasud ka tao. Sige, Ma'am. Kitang duhang magkuyog, Ana. Oo, Ma'am Sabrina. Angel, nagmata na ba si mama? Wa man, Sir Del. Natug siya. Nagmata na ko. Angel, biyanan ko din ni mama. Ako lang unay bante niya. Oo, sir. Tabang-tabang mo na dito sa silong ni Ma'am Sabrina nimo. Kung silang gibuhat. Oo, Sir Del. Nga nung nakahuna-huna mang ta nga maoy mo bantay na ako. Dugan ang panahon nga wala ta magkasulti ma. Umayaw. Ay, husto gyud ka. Sakdap-sakdap naman lang ang imuhang pag-atiman ako. Unsa man? Gusto kang mukaon mansanas? Sige, mukaon ko bisan unsang imo ipakaon ako. Kay nahibaw man ko nga dili ko nimo hiluan. Mahal ta ka ma. Huwag din may tabong pasakitan ta ka. Nahibaw ko. Unya, pakanoon man ka ako nimo. Oh. Sige. Magpanit lang ako mansanas. Atong abihan ang tanang mga aparador nga posibleng mataguan og tao, Ana. Oo, Ma'am Sabrina. Uwa kay Sodling. Aparador, Ma'am. Ang luyo sa kortina at usang pang-ablihan. Ana, tanawa na ko ning niya sa luyo sa kortina. Nga naman, Ma'am. Dali. Asa may naa?
Anit sa saging? Kinsa ka nagkaon og saging din sa luyo sa kurtina? Tao lang ang mahimong magkaon ng saging din sa Luis Cortina, Ma'am Sabrina. Ana, kinahanglang doon na tay armas nga magamit kung magkinaunsa man. Ha? Ha! Ay, wa may tao suod sa kabinet. Ay, seryosuha ang pagpangabli, Cardi. Ay, ako bitaw seryoso, lo. Mara maghihapon ang tao ining kabinet. Unsa man na inyong gibuhat? Ay da, nang liog mga nagtago nga dautan. Ha? Nagtuo mga dunay mga daotang tao nga nagtago lang din sa suit, Carding? O, Angel. Ug maon ang atong abugon. Wala lagi mo'y bunal o bisan unsa nga armas nga inyong ikasukol kung dunay daotang nga nagtago din eh. Ha? O, tuod, lo. Lo, ito nung lakong kutsilyo, lo, be. Sundan lang imo. Ay, kung mutabang kag-abog sa mga daotang tao nga nagtago din sa pay, inday, ay pagdasap og imong hinagiban. Sige, martelyo lay ako. Di ay, naadang martilyo. Pagkuha lang. Manoy? Oh, uy, nagunit na lagi mo og mga armas. Nanaga namin daan. Lo, Carding, may nakita na ba ming panit sa saging sa luyo sa kurtina? Unsa? Ay di man kurtina ha, ma'am. Sa kwarto nga, gipagkatugan nato ni Angel. Angel, ikaw ba nagkaon og saging dito? Dili, ma'am, uy. Wa ko magdaog pagkaon sa kwarto nga inyong gibutangan ako. Kuno na, kinsa magkaha ang nagkaon dito? Sige na, lihok mo. Paspasan na to ang pagpangita sa mga tao. Kung tao man siya. Tamis man di kining mansanas nga inyong napalit. Ma. Nainom ka pa ba suna? Unsa man ang bahin sa una? Kung anong gusto gyud ka nga adto lang ko kadugay sa syudad. Kuan. Gusto lang ko nga makahuman gyud ka sa imong pag-eskwela nga way babag. Dili ba yun ang mga akong gituuhan, ma? Ha? Kayo sa man imong pagtuo sa akong rason kung nga nung ipapundot ka sa syudad, Rodel. Nagtuo ko nga naglikay ka nga ani ko dinhi sa atong dako. Unsa? O ganong maglikay man ko. Ikaw ang bugtong manununod ni ining tanang kayutaan sa bandot, Rodel. Lakip na sa atba nga bungtod. Giuli ko na ang pikas bungtod sa tinuod nga tagiya, ma. Unsay buot mong ipasabot? Ma, sila si Lolo Ilmo ang tinuod nga tagiya sa maong bungtod. Oh, Busa siya ang angay mga nag-iya ni ini. Ug dili kita. og kinsa ang naghatag og pagtugot nimo nga imo nang buhaton, Rodel? Ha? Kinsa? Si Papa Romero? Ha? Ma! Ha? Mainit ka po sa taas. Uwa kay katungod nga buhatag iini kaniya. Uwa! Nasuko si Mama. Si Madam Mercy. At dinilang mo ha. Lo, ipadayon ninyo ang paglimpyo sa tibok silong. Ha? Nagbuot ka! Ay, hala. Ingon anak kita si Madam. Manghagis. Oo. Busa, kinahalamaan at kaniya. Dalit mo! Ato nang siksiko ng palibot. Rodel! Anak talang ka! Dili mahimong ipanghatag nimo ang katigayunan sa imong amahan! Pero inilog kini ni Lolo Romero, ma. Ang tanan niyang gustong ipasunod ako. Puro sila inilog. O, sinahita mo din Ikaw! Ikaw gud ang nakaingon ining tanan, babae! Wala mo si Sabrina. Hindi akong gibuhat, ma. Si Lolo Ilmo ang gilupigan sa akong apuhan. Pusa, angay lang nga iulit na to kang lolo ang angay nga iulit niya. Pero dugo ang gibuhis sa imong amahan aron maangkon kining tanan, Rodel! Isa na, ma. Huwag na bang kinig katungod nining dapita. Tungod kay inilog ang kinahin ni Lolo sa tinuod nga tagiya. Umiya pa. Kinsang bata nga imong nakita nga gipatay sa sapa. Oh! Unsay? May bata nga gipatay sa kulto, ma. O gilabay sa busay. Sa siya. Wa ko mahibaw na anang imo mga gipanulti. Naibaw ka, ma. Kinahanglan hinumduman nimo ang kagahapon.
Ang nahitabo sa busay, ang kulto o ang dakong bato. Ah! Hilom! Mama Mercy! Manguan. Ay, manguan day. Manguan? Sila. Manguan? Ba? Manguan? Sila may fish cracker o manguan? Fish cracker na lang. Ay, manguan. Fish cracker, fish cracker, fish cracker. Ames, juice. Singalan, Mangjuan. Mangjuan. Manguan. Manguan, mangjuan. Manguan, manguan. Ang pure, ang reality, mangjuan. Mangjuan. Si mangjuan na sa grade 1. Ito na mga ay fresh ka. Fresh ka. Mas fresh ako. Mas fresh ako sa iyo. Ay, gato yung mga. Pagod na yung mga kasunod. Pagod ni kita dong. Pagod na si ay. Iya, pagod na mapod ni gani. Unsan eh, Jess? Oh, Mang Juan? de, fish cracker. Mangjuan? Mangwan. Ako lagi yan. Kasi mo dara. Tuloy kan, tang kuya man ang duha. Ang kidadong. Aso, duha-duha. Asay mo. Ini tira. Wala nang lipay-lipay. Ako sa naiilag sa ang isda! Diya ka magkaon. Diya ka magkaon. Kana? Isdo. Dami ano? Kuha na ng ulod, anak. Hindi naman ako. Kaya igon. Naman ni ano. Hindi ako alam na ay. Gusto ang kinain ako. Muna. Kaya. Wala na di kolor. Yes. Ang bisa dari siya na. Ipit-ipit na. Kaya daw, ipit-ipit. Kiyap-kiyap. Ano na ngumpas ko dito? Kiyap-kiyap ko ah. Og. Nagpan ba? Kiyap-kiyap ba? Ngumpas ko dito ba? Para oh. Pwesto kiyap-kiyap. What? Sabi ko ba? Wala may yap-yap. Ha? Pagkurso din yan yun na. Ano kayo? Say palitan. Kiyap-kiyap ba? Wala gi yap-yap din ha. Ayun na ko ay. Oh. Tara, doha. Hindi. Pagpiso na lang. Mera bata. Ito piso nga si bungbuang na mga rama. Pili yung kota. Jeez. Balot siya may. Na may birthday din sa Ay na ba? Ano ko? Ang sana, ikaw dito.
Bali pa ang tukugan na ibutang dito. Saan? Ang ko itusok. Agad. Grabe ang. Ito naman eh. Warat. Yatay luto na ka dadang. Kasi luto na, ibalik na. Sambang ka, wak-wak ka, mukha ang magtilaw. Kapag sa ni Joseph, ikaw ang gilaw. Wak-wak ka. Mako kabalulot. Nasampan kita ni ang tinimaan niya rin. Maluto na niya. Kabalot sa hasa. Ganun may isipan niya. Oy! Basta ko ikaw nili. Ano sa manok? Taba. Ten. Sa baba. Dugiro? Basta dentek nga na yan. Ay, hindi. Tama na. Sa dera good na, sige. Wala pa nga. Ano makaulo? Sino daw, Brad? Wala pa, bungo ka. Ano, masa? Parsasa, be. Tama. Kinsa ba nang gusto gusto? Hey, birthday. Malay ko. Gaya na raman siya. Basta nabi na. Yan. Ito yung ilo. Mana na ito? Grabe, hamal yun ha. Luto na rin na. Ang. Luto na rin na. Ang.